Ozamis City, yung Misamis Occidental, ug sa nagtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Maayong adlaw ug kumusta June 22, 2026. Para sa pinakalihing balitang asenso sa Ozamis sa segundo distrito ug sa Misamis Occidental, this is Ozamis Today. Sunod-sunod nga kalampusan, nagpahimutang sa Misamis Occidental isip tourism og events powerhouse sa Mindanao. Anak wala makapugong sa luwa human masulbad sa Asinso Pinoy ang 127 mil nga hospital bill sa inahan. DepEd 10 nagsaulog sa ika-128 nga anibersaryo sa Departamento sa Edukasyon, Integridad sa Serbisyo Publiko gipasiubda. Kalipay o paglaom gidala sa PNP Ozamis sa mga kabataan sa Gingguna. Drug suspect nga mananagat o construction worker nadakpan sa bypass operation sa Ozamis. Dahil humatikso ng inyong tigbalita, aniah ang maditalye. Sunod-sunod nga kalampusan, nagpahimutang sa Misamis Occidental, isip tourism ug events powerhouse sa Mindanao. Ang good news ni nga report. Human sa sunod-sunod ng mga kalihukan ug kalampusan sukad Enero hangtod Hunyo 2026, lakip na ang malampuson nga pag-host sa dagkong national nga makompetisyon ug ang padayon nga paglambo sa interes sa international nga mamumuhunan. Ang Misamis Occidental paspas nga mitumaw isip usa sa labing dynamic tourism ug events destinations sa Mindanao. Pinaagi sa ligon nga tourism planning ug padayon nga pagpalapad sa infrastruktura ubos sa liderato ni working governor Henry S. Waminal. Padayon gipahimutang sa Misamis Occidental ang kaugalingon niini isip usa ka kompetitibong destinasyon alang sa lokal ug international nga mga bisita. Ang tuig 2026, opisyal nga isugdan pinaagi sa pag-launch sa Tourism Action Plan sa Misamis Occidental nga naglatid sa klaro ug estratehikong direksyon alang sa mas lapad nga kalambuan sa turismo, mas gipakusog nga promosyon ug padayon nga pagdani sa mas daghang mga bisita sa tibuok probinsya. Subay niini, misugod usab ang pagtaas sa pagsalig sa international investors sa dihang may pahigayon og 3-day exploratory visit ang mga Korean investors aron susihon ang potensyal sa turismo o pamuhunan sa Misamis Occidental nga nagpakita sa nagkadako nila nga kumpiyansa sa kapasidad sa probinsya isip investment destination. Nagkahiusa usab ang mga tourism stakeholders sama sa mga hotels, restaurants ug local operators aron mapalig-on ang kalidad sa serbisyo ug mas mapaayo pa ang kasinatian sa mga turista sa probinsya. Usa sa labing dakong kalihukan nga malampusong gi-host sa Misamis Occidental mao ang 10th National Fire Olympics niadtong Marso 24, diin anaa sa kapin 700 ka mga partisipante gikan sa 18 ka mga rehiyon sa nasud ang misalmot. Gisundan kini sa opisyal nga pag-abli sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park kun Amorap niadtong Abril 21. Nga karon mas naila sa tawag nga Maldives of Mindanao nga usa sa mga flagship tourism destinations sa probinsya. Mas misaka pa ang dungog sa Misamis Occidental sa national ug international nga entablado sa dihang malampuson nga host niini ang week-long activities sa Miss Universe Philippines 2026 gikan Abril 21 hangtod 25. Diin gipakita sa probinsya ang matahom nga mga destinasyon, kultura ug pagkamaabi-abihon niini ngadto sa mas lapad nga entablado. Dugang pa niini nga kalampusan, gipahigayon usab ang groundbreaking sa Asenso Global Gardens Eco Tourism Park and Botanical Garden sa Tangub City. Kauban ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority nga si TIEZA Chief Operating Officer Mark T. Lapid. Pormal usab nga
nila ang Misamis Occidental sa Miss Universe organization isip opisyal nga provincial partner at tuli sa Coronation Night nga gipahigayon sa SM Mall of Asia Arena nga nagpalig-on sa presensya ni ini sa National Tourism Circuit. May nitunusab ng gidawat sa probinsya ang delegasyon sa Commission on Elections kon COMELEC nga gipangluhan ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia uban sa mga commissioners ug national officials alang sa election-related activities ug community engagements. Lakip na ang pagbisita sa mga nagunang destinasyon sa turismo sama sa Amorap, asan sa Global Gardens, Don Victoriano ug sa Pang Dalaga. Padayon usab nga nagkadako ang pagsalag og interes sa mga mamumuhunan sa Misamis Occidental ilabi na sa pagbisita og balik sa mga Korean investors sa probinsya aron susihon ang nagkalapad nga makalambuan sa turismo lakip na ang proposed golf course project sa Amorap. Laing dakong kalampusan usab mao ang malampuson nga pagbukas sa Amorap Sports Facilities and Pickleball Courts pinaagi sa Amorap Pickleball Tournament 2026 nga nakadani sa kapin sa 600 ka mga partisipante gikan sa nagkalain-laing bahin sa nasud. Labaw pa sa turismo, kini nga makalampusan nagpakita sa mas lapad nga kausaban sa Misamis Occidental diin ang estratehikong pamuhunan sa infrastruktura, panglawas, edukasyon, sports ug ekonomikanhong kalambuan, nagmugna og mas daghang oportunidad ug nagpalig-on sa national ug international nga pagtagad sa probinsya. Ang Misamis Occidental padayon nga nagtubo isip usa sa manag-unang destinasyon sa turismo ug events powerhouses sa Mindanao pinaagi sa padayon nga mga programa ug kalambuan ubos sa liderato ni Governor Henry S. Waminal nga nagpalig-on sa pagkanaila niini isip Home of Ascenso ug nagdasig sa dugang turismo, pamuhunan ug ekonomikanong kalihukan sa rehiyon. Anak, wala makapugong sa luha human masulbad sa Ascenso Pinoy ang 127,000 pesos nga hospital bill sa inahan. Ania, si Angela Kirante, alang sa report. Kung pasalamat yun ako sa Ascenso Pinoy Party List nga ikadong higayon karon nga natabangan na sad mi nga unsa kadako among bill. Wala kapugni ni Irene Prahis Limbaga, 38 anyos ug lumulupyo sa Purok 5 Maliyo, New Basak, Dumingag, Zamboanga del Sur ang iyang emosyonal nga pagpasalamat ngadto sa Ascenso Pinoy Party List human matubag og ma-zero balance ang dako nila nga exist bill sa hospital sa ikaduhang higayon. Midangop si Irene sa opisina sa Ascenso Pinoy aron mangayo og tabang alang sa iyang inahan nga si Emma Prahis Limbaga, 68 anyos nga na-admit sa Misamis University Medical Center kon MUMC. Matud pa ni Irene na hospital ang iyang inahan ug miagi sa seryosong surgical procedure nga miresulta sa pagputol sa tuong bahin sa iyang tiil. Tungod sa iyang diabetic ug taas iyang cholesterol. Yes ma'am, dugan na pero mas nakuan siya atong November then naputol iyang right ba to na December 26 then karon na pod ang left. Rason nga misaka sa 127,866 pesos and 90 centavos ang ilang exist bill sa hospital. Kantidad nga bugat ug lisud alang kang Irene ug sa iyang pamilya ang pagpangita. Ug sa dihang iyang nahibaluan nga hingpit nga gitubag sa Ascenso Pinoy ang kapin 127,000 nga hospital bill sa iyang inahan, wala kapugni ni Irene ang iyang luha sa dakong kalipay ug pagpasalamat. Asa ni nga ospital na MUMC. tingin sa Osamis. Usamis. Dayon pila man inyo ang exist bill dito karon ngayon nung gipangayo diri sa opisina. Almost 127. 27,000 ka fee. Yes ma'am. Dayon karon pila may nahatag sa ato ang Ascenso Pinoy. So na-fruit din ako nga ilag yung gihirot ug kuha ma'am. Dako din ako pasalamat ang Ascenso Pinoy. Party list, zero balance yun. Murag dili din ako kuan ma'am kay kaduna jud kay gayon nga kuha gyud tanan sa Ascenso Pinoy. Sa party list.
Kini na ang ikaduhang higayon nga nakatagamtam sa samang tabang sa Asenso Pinoy si Nanay Emma. Dinuna siya nga natabangan ni adtong Enero 5, 2026 alang sa amputation sa wala nga bahin siyang tiil tungod sa komplikasyon sa diabetes. Lang kang Irene, personal niya nga napamatud-an nga tinuod gayud og dili bakak ang mga saad sa Asenso Pinoy. Kay siya mismo nakasinati sa paspas ug matinud-anong serbisyo ni ini. Tinuod jud. So ikaw Na-proof na gid nako ma'am nga karon ikaduhang higayon nga ako naka-interview ninyo karon katong first dili wala jud ko diri pero akong pinsan nakakuan po jud ko proof jud nga tinuod jud ang Asenso nga dako jud sila katabang. Basta ako kagulingon jud ma'am karon jud na feel jud nako nga tinuod jud ang Asenso Pinoy. Party list wala jud bakak. Wala GPK. Gipadayag ni Irene ang iyang kinasingkasing nga pasalamat ngadto kang Asenso Pinoy Representative Attorney Henry NDF Wamanal Jr. tungod sa dakong kahupayan o positibong kasinatian nga ilang nabati. Panghinaot niya nga magpadayon ang mga programa sa Asenso Pinoy aron mas dagan pang mga pamilyang naglisod ang mahatagan og tabang, kahupayan ug paglaom sa panahon sa ilang panginahanglanon sa medikal nga emerhensya. Congressman Andy, dako iko pasalamat nga na avail jud ko sa assistance sa Asenso Party List. Dako jud kay katabang. Ikaduha na yung higayon nga nakatabang gyapon nako bisag unsa ka dako nga bill. Giurot gid ninyo kuha na dako gid ako pasalamat nga save gud me sa assistance. Kuha gid tanan. Ako fruit gid nako ma'am nga dako jud katabang ang Asenso. Dili lang 50,000 nga mas labaw pa jud sa among bill nga 100 kapin. Dagan pa sila patabangan nga parehan ako. Alang sa Uzamas Today, ako si Angela Mel Quirante. Salamat me, DepEd 10, nagsaulog sa ika-128 nga anibersaryo sa Departamento sa Edukasyon, Integridad sa Serbisyo Publiko, gipasi ugda. Ani ang report. Gisaulog sa Department of Education kung DepEd Region 10 ang ika-128 nga anibersaryo sa Departamento sa Edukasyon atol sa ilang Monday flag raising ceremony Hunyo 22 nga nagtimaan sa kapin o sa kasiglo nga pag-alagad nga nagtinguha sa pagtagana og kalidad nga edukasyon nga maabot sa tanan may kalabutan sa panginahanglan sa mga estudyante ug inklusibo sa tanang sektor sa katilingban. Gawa sa paghatag og mga updates ug mga nahimo sa mga lain-lain nga functional divisions sa regional office na himong mas buhi ug makalingawang selebrasyon pinaagi sa interactive trivia quiz nga gipahigayon sa Education Support Services Division kun ESSD diin aktibong miapil ang mga kawani sa opisina. Apan labaw sa makalihukan ug selebrasyon na punting ang kahinungdanon sa integridad ug maayong pagdumala sa serbisyo publiko pinaagi sa mensahe ni Regional Director Dr. Ruth L. Fuentes. Sa iyang pakigpulong, iyang giawhag ang mga personnel nga sugdan ang semana uban sa matinud-anon ug responsableng pag-alagad pinaagi sa paghinumdum sa tulukayano apan makahuluganon nga mga prinsipyo. To quote, "If it's not yours, don't take it. If it's not right, don't do it. If it's not true, don't say it." Unquote. Nga nagpasabot nga kung dili imuha, ayaw kuhaa. Kung dili sakto, ayaw buhata. O kung dili tinuod, ayaw isulti. Mato ni Dr. Fuentes, kini nga mga prinsipyo nagsilbing giya sa matag empleyado sa gobyerno aron mapadayon ang pagkamatinud-anon, accountability ug ethical nga pagserbisyo sa katawhan. Samtang gisaulog sa DepEd ang ika-128 ka tuig niini, gipadayag usab ang ligon nga panikiusa sa komunidad sa mga magtutudlo ug mga kawani sa edukasyon nga nagtinabangay alang sa usa ka tumong ang paghulma sa mas maayong kaugmaon alang sa matag kabataang Pilipino. Kalipay og paglaom gidala sa PNP Uzamis sa mga kabataan sa Gingona atong dawaton ang report ni Glenn Ray Ruluna. Kalipay og paglaom ang nadawat sa kapin 50 ka mga kabataan sa Barangay Gingona human sa Malampusong gilusad sa Uzamis City Police Station ang Kasimbayanan Outreach Program 2026, usa ka inisyatibo nga nagatumong sa pagpalig-on sa relasyon tali sa kapulisan ug komunidad pinaagi sa paghatag og serbisyo ug suporta ngadto sa kabatanunan. Gipangunahan ang mga kalihukan ni OIC Chief of Police Police Major Agustin Gomez Araso uban ni Deputy Chief of Police Police Major Yoredi C. Revillas
kauban ang mga sakop sa Ozamis City Police Station. Nahimong posible ang programa pinaagi sa pagkitambayayong sa kanunay asenso Ozamis Administration. Bus pagpahulo ni Mayor Sam Norman Go Fuentes ingon man sa suporta ni Misamis Occidental Working Governor Attorney Henry S. Wominal, Congressman Sancho Fernando Ando Wominal sa Segundo Distrito ug Asenso Pinoy Party List sa Representative Congressman Attorney Henry Indy Wominal Jr. Atul sa mga kalihukan nakadawat ang mga kabataan og nagkalainlaing ayuda og mga regalo. Lakip na ang Jollibee packed meals og juices, libreng tsinelas, ice cream og food packs nga adunay sulod nga bugas, canned goods ug noodles. Dako ang pagpasalamat ni Barangay Captain Perez sa Barangay Ginggona ngadto sa Ozamis PNP. Tungod kay sa kadaghan sa mga barangay sa Dakbayan, ang ilahang barangay mo'y napiling benepisyaryo sa mong outreach program. Dinsigon pa sa opisyal sa barangay, dako kayo ang among kalipay ug pagpasalamat. Din ang Barangay Ginggona napili si benepisyaryo niini nga programa. Nagapakita kini nga ang kapulisan dili lamang nagapatuman sa balaod kundi adunay dakong kasing-kasing alang sa komunidad. Ang Kasimbayanan Outreach Program gabahin sa padayon kampanya sa PNP Ozamis sa pagpalig-on sa community policing. Diin gituhan nga ang epektibong pagmintinar sa kalinaw kahabsay nagasugod sa lig-on nga panag-uban tali sa kapulisan ug katawhan. Pinaagi sa mga kalihukan na sinati sa mga kabataan ang pagatiman ug suporta gikan sa gobyerno ug kapulisan nga nagabalig-on sa ilahang pagsalig nga ang tinuod nga serbisyo publiko dili lamang makita sa pagpatuman sa balaod apan usab sa paghatag ug paglaom o pagkatiman sa matag membros komunidad. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Drug suspect nga mananagato construction worker na dakpan sa buy-bust operation sa Ozamis, si Leoncio Medalio, alang sa police report. Sikop sa kapulisan ang usa ka 29 anyos nga mananagat o construction worker nga naila sa alias Salde atol sa drug buy-bust operation nga gilusad sa City Drug Enforcement Unit kung CDU Ozamis City Police Station kapin kung kulang alas 3 sa sayong kabuntagon Hunyo 22 ning tuiga sa Purok 4 Barangay San Antonio, Ozamis City. Ang operasyon gipangunuhan mismo ni OIC Chief of Police, Police Major Agustin Araso, uban sa mga personahe niini og nahibaluan nga ang suspect lumulupyo mismo sa maong barangay. Atol sa body search kang alias Saldi, uban ang presensya sa usa ka barangay opisyal sa Barangay San Antonio na kumpiska gikan sa iyang posisyon ang usa ka medium size ug 12 ka small size sachet sa gituang shabu, usa ka kaha sa sigarilyo diin gisulod ang maong mga illegal nga droga ug ang 500 pesos nga buy-bust money nga gigamit sa transaction. Sa pagkaron na naana sa kustudiya sa Ozamis City Police Station ang maong suspect samtang giandam na ang tukmang kaso nga ipasakab bato kaniya nga mao ang paglapas sa Republic Act number 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2008. Kini na ang ikawalong hugna sa drug buy-bust operation nga malampusong gilusad sa Dakbayan sa Ozamis kabahin sa padayon nga kampanya sa kapulisan batok sa illegal nga droga uban ang suporta sa kanunay asenso Ozamis Administration ubos sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman G. Fuentes alang sa mas luwas, malinaw ug drug-free nga komunidad para sa tanang Ozamis nun. Alang sa Ozamis Today, ako si Leoncio Medalio. Salamat iyon siyang Ozamis Today. Hatod ka natin ng serbisyo publiko sa kanunay asenso Ozamis Administration. Pinaagi sa asenso Ozamis News Channel, ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Wominal, kung Ando Wominal, asenso Ozamis News Channel. And please subscribe to the official AONC YouTube channel. Sa ngalan sa tindibukang AONC team, Leoncio Medalio, Adoni Dicena, June Purgatorio, Aras Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Angela Quirante.
Mary Ann Lumapas, Xander Dalido, si Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Moticson, daghang salamat. Kanunay Ascenso Ozamis, Padayon Ascenso Segundo Distrito, Ascenso Misamis Occidental, Ascenso Pinoy.